So dako kaayo kog pasalamat labi na sa rescue vehicle nga kami gitabangan gyud dinhi sa among barangay nga kani nga rescue vehicle alang ni sa mga pasyente o sa tanan nga mga katawhan nga nagkinahanglan sa atong rescue vehicle. Kini akong pasalamatan labaw na gyud sa labaw nga makagagahom nga kami gihatagan og dagkong mga butang para alang sa among katawhan ug sa among lumulupyo sa among barangay Tulyog. Karong higayuna mauman ang takda sa atong blessing. So nahuman na gyud ang blessing sa rescue vehicle. Dako kaayo og tabang para sa among katawhan sa barangay Tulyog. Akong dakong pagpasalamat sa atong Governor Henry Owaminal. Magpasalamat sab ko sa ato ang Mayor Lemuel Acosta, uban sa ato ang Vice Mayor Madam Gigi Almonte, uban sa iya ang mga konsihal. Mapatabang ug mapagaan alang sa nagkinahanglan. Kining tanan among gipasalamatan tungod sa ngalan sa atong Dios nga gamhanan.